Sausa ka. I love you, Juliet. John, Manay tinuod, Jul. Ganahan ki ko nimo. May chance ka ko nimo. muto ka lang sa kunin mo tinuod ha. Ganahan sa kunin mo. Kuno na. Uyab na ta. Oh, John, ako na kang gisukot. Salamat, Jul. Ha? Imong gisugot si Jan? Oh, Dayan. Ako eh. Nga naman, Day. Uy, day. Bata-bataon man na day, uy. Ha? Dali man ganina na ako makita nga magsigiduwa sa iyang cellphone. Kana online games. Aw, basi ko sa tingali na iyang kalingawan, Day. Ambot lang nimo, day. Basta kay ako, wag gid ko malipay nga kamo ang nagauyab. Jul, iligtas mo na. Mag-unsa man na dito. Sorry lang, God. Aron sa mahibaw sila si mamagpapa ba nga uyab na ta. Mauwaw man ko, uy. Ay, pag-uwaw-uwaw diya. Uy, ano ba? Sige na lang, uy. Wa man lagi tao din sa inyo, John. Bago lang ni chat si mama nga. May lakaw di sila si papa. Nya, mapauli na lang ko kay wa man na imong mama o papa. Ay, karon na lang taod-taod, God. Sa iyo pa bitaw. Hoy, naunsa ka, uy. Tuto ka mangguna ko. Jol, pili ko mugakus nimo. Ha? Mugakus ka nimo, ha? Ayaw, uy. Oh? Ganun di mo ko nimo pagakson. Nga uyaban ta. Basig asa palang hinuuna pa ingwin. Kitara pa yung duhatin ni. Gakus gani. Sige na ba? Gakus ra. O lagi, promise. Sige na lang, uy. Nagkagakus lagi ko sa mong uyab. Hala, manghawak man ka, uy. Sagdi na natod ko. Uyab ito. Julian. Thank you, ha? Karaan ni mo, uy. Ano naman? Imo raman tingali kong giilat, may paila-ila ko ni mo sa mga kinikanan. Ay makuha ng mga kong pagkapabay. Pili mo, good. Natimingan lang nga nilakaw sila si mamagpapa na ko. Nakatlok pa ako. Unsa may mong gikadlo ka? Basig mamaptus ko. Nga naman mo ka. Nga, di mo ka na ko pasagdan. Bantay bitaw ha. Kinuha ko. Naabot akong gikahadlukan. Wala ko duka. Kinala maklaro ni. Magpalit kong pregnancy test. Ha? Mabdus ka? Oo, John. Wa ko duka. Mao nagpalit kong pregnancy test. Positive. Mabdus ko. Wala problema. Ano sa'yo may problema? Kunya makunsa naman ko ini. Ay, kabalata, Jul. Di ka na ko pasagdan. Manubag ko sa akong gibuhat mo. Pila naman nun kaadlang nga waong pakita si John. Mangutan lang ko sa kong amiga, Bi. Wa naman si Jan dinis ato. Ha? Unsay wakod? Ni kuyog mangod si Jan sa iyang igsuon. Nilargas Manila, day. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Naresulta na ka ng uyab mo. Yung saom na ron, Kinsa may mga mahal ang imong gisabak. Nga gisibatan mga dyan. Bahala og way mga mahaning akong gibaptos pa.
Ako ning pakatawhon. Juliet, pagandam. Nga naman pa? Ay mamisita rin mo. Ha? Kinsa man? Ako kumpare, si Alan. Mo pagandam diha. Salamat nga nagkigatubag ka na ako, Joel. Unsa may imong tuyo nako, kuya? May mo ba? Ay na lang pagtawag na kong kuya, ha? Alan na lang. Sulti na ko nun sa imong tuyo nako. Naibaw ko nga mabdos ka o gisibatan ka sa maong lalaki. O karon pagluwa sa imong dungog, nagkasabot mi ni Papa nimo nga ako'y mga sawa nimo. Unsa? Pa, unsa gud ni pa? Ay kung supa ka ha. Kinahanglan nga makigminyo ka sa kong kumpare. Aron maluwas tas kauaw. Unsa ba tao ka pa, uy? Imo kong minyoon anang dili na ko uyab niya tiguwang pagyud. O yan, go! Ay kung supa ka ha. Sabi na mo. Kaya nagpamabdos ka sa lalaki nga di manubag mo. Kanindo talaga na ha. Yan ay mga asawa ni mo. O sigurado lang imong kaubaon kay yutaan akong kumpare. Mau pagandam. Kaya nagbalik ito akong kumpare. Sabutan na ang inyong kasal. Dili ko musukot nga maminyo ko sa tao nga wa na ko higugmaa. Mulayas ko tidi sa amo. Muadto ko og Cebu. Naunsa gudi ay. Mao di ay nikalit kag tunga din he. O, tiya, mong muhang yun ko nimo nga anilang una ko puyo sa inyo. Way problema day. Tabangan ti ka hangtod na sa imong pagpanganak. Salamat, tiya. Salamat in taon kay nakapag-iiyaan nga naluoy na ako. Kinsa man yung nanawag na ako? Ah, hello? Hello, Joel. Kinsa ni? Si Nestor ni oy. Ang imong classmate sa una ba? Uy, Des! Ikaw mong gudi ay ni. Diin kag number na ako. Sa imong amiga, si Ann. Mao ba? Niya mo kuno ka sa Cebu. Magkita tabi. Uy, mao day na initabo ni mo. Maong ni Annie na lang ka sa Cebu. Ones, kayo man ko si Bati ni John. Minyuon mo ko ni Papa sa iyang kumpare nga tiguwang. Tida, no? Giusikan mo lang kang dyan, oy. Nestor, Kagwapa ni mo, niya, buutan ba yun? Kung anugon kay ka nga, wa ka niya tinud-aw, oy. talawan man siya. Mong iya kong gisibatan. Kung sa kahakon, kita'y magminyo. Ha? Ang tinodjol, no? Katong na-eskwela pataganahan kay kunin mo, eh. Oh, Pero, walang dyan ko makasulti ni mo sa akong feelings ni mo kay mauwaw mo kunin mo. oh, Mao to nga, niani ko Cebu. Huwag akong gisaad sa akong kaugalingon nga kung makakita na kog maayong trabaho, balikan ti ka, ug panguyaban. Nestor, Ug karon nga nagkita na ta pag-usab, dili ko muuwaw nga musulti nimo. Nga love ti ka, Juliet. mahigugma ka ining babae nga mablos na silain. Di na ko igsapayan kung unsa ka, Jul. Ang ako lang, igot akong nagsunod kung unsa may niyasa kong kasing-kasing. Nestor, Atagin lang ko gigayon, nga higugmaon ti ka. Ako ang mga mahan sa imong anak. Ug ako isaad nimo, nga magmalipayon ka uban ako. Nestor. Akong nakita nga tinud-anay ang tinguha ni Nestor nako. Mao nisugot na lang ko siyang gusto. Sa pagkakaroon nagtipon nami og malipayon ko kay pinangga man ko niya. Dinhi na lang kutok ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Juliet, nga taga-gihol nga na City, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-alahan, Destiny. Baby, you're my destiny. You and I
Ano pa dasan ka agi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ano ito matatampo, nagdasingan nga, Siena. Recorded by Radio Mo TV. Sa akong hinumduman, no? Why bisan usa nila nga gitarong ka? Pulos lang ginagbinuang. Buwag kina, uy. Ano mag-antos magkagingan ng klase sa mga lalaki, uy? Shara. Ay, kanina ka-agree mo, ha? Nagiging tayo mo sa imong tumbol, oy. Siya, nakita na ako nga, strong yun siya when it comes sa mga ingunan nga butang. Something ikaw, makikag-ilong, Joy. Bisa ka pala na ka, ibinuangan. Bisa ikaw na mismo nakasakot. Ay, mapatayan gyapon ka. Day. Mas ka mali mo kambal, oy. Huwag ito, oy. Tagan mo lalaki nga tarong, oh. Naapa ka ha? Aw, may hinoon nga nakibuwag ka na ako ron. Kaya di na ko maglisod pa sa pag-ingon mo. Glenn, Abi mo, dugay na kung kabuwag ko ni mo eh. Uyawan ako ba? Kaya tingnan niya, higit ko ka ba? Oh. Gwapo ba ako? Makasabot na kaya ko kung yung nanay mong tiyo, di ba? unsa? Unsa to? Huh, pikati mo. Filler kay kada. Upaw ka pero di ka gwapo. Sa? No! Ganahan mo gay kag mga upaw, good! Ambot ba, uy, attractive cute para na ako ang mga upaw. Masaya pa na sa upaw, day. Ay, ba't sa'yo mo sina, uy? Mga binuangan ka, kay... Kasi nga, piwas man kung mga imong tanahon. Dili ilang kinailad mo, uy. Kalaw bud ato. Aw, maayo hinoon nga gibuwagan ni mo. Feelingon man dito. Mulang. Ngayon mas maayo ay. Unsa ka kuyugan ko ni mo niyang Sabado? Ha? Mag-meet ni sa akong uyab. Giga good no? Unsa man mag third wheel ko ninyo? Nga naman di ay. At least malingaw ka kaysa anira ka din sabay. Mahinomdom na ka atong recent ex ni mga filler kaayo. Basta kay kuyog ka ha. Ayaw pagbalibad. Akong uyab mo ay mulibre na to. My God. First meet, unya, late ang guy? Ka-red flag ba, uy? Saba, uy. Mas red flag imong ex, no? Ah, ay, ni ano siya, day. Kamayon ako. Wow ha, lipaya good reaction good. Ha, bitter lang ka. Uy, iyan ang kuyog? Oh, ha? Babe, Shara, sorry ha nga, nalangay ko. Okay na, babe. Akong kambal di ay si Sheena. Hello. Hi, Francis. Nice to meet you. By the way, akong igsuon di ay, si Marky. Kuya na ako. Nakaunaw na ako nga dadoon na lang kay niingon man ka nga naangin mong kambal. Hi, Shara. Hi, Sheena. Uy, in fairness ha, gwapo si kuya ni mo, babe. Pero of course, mas gwapo gid ka. Ikaw, good. Oh, Sheena. At least, dili na ka makaingon na third wheel ka kay naamang kay partner. Shara. Hala, no, mamawara ba gidayon? Sige na, tana. Asa mata ninyo? Panya, ang samay mo ikasulti sa kuya ni Francis, Okay lang. Sus, bakakon. Klaro kayo na ko sa mga mata, no, nga interesado kaniya. Kinsa ni? Number lagi ni. Recorded by Radio Mo TV. Ah, dali ka panawag, ah. Ha? Tubag ka dayon, uy, aron may bawkag si kinsa na. Hello? Hi, Sheena. Si Marky ni. Oh, unsa? Unsa may hinungdan nga nakikita ka na ko ron? Gibingawan ako ni mo.
Oo sa man. Nabaday mo suko. Sa tinuod lang, Sheena, nakagusto na din ko nimo sa dihang uno pa lang nakita. Kung manguyab ko nimo ba, doon na ba ko'y chance, Sheena? Unsa? Nanguyab siya nimo? Oo, pero wa pa din ako sugta oy kay basi binuangan lang ko. Gwapo sa draba siya. Hinuon. At least, nakataon na ka. Dili pa rin sa una nga pataka na kagdasmag. Nakato na lang sa tingali. Sa kadaghan basad sa mga lalaking gibinuangan lang ko, di ba? Kisa man sa dili mo tagampaan na. Finally! And I'm so happy for you. Pero panit ilang una ha. Total, kung tinod anay gid yung gibati para nimo, he can wait man. Husto ka, kambal. Wow, ha? A for the effort gid kaayo ka today. Gikuha ko nimo sa bahay with chocolate and flowers. Nya karon, gidakod mo din sa usa ka mahal nga restaurant. Maromantic kaayo ang setup. Siyempre, special din ka para na ko. Maong consistent ko nimo. Pero, murag, alanganin pa mo ka na ako. Murag, papakaisanik. Well, let's say nga, hapit na. So, gamay na lang o mapuno ng boss. Let's see. Kaya basin mo kalit ang unyag kalobat. I-charge ang kuwan. Uy, bastos, ha? Joke na gani. Lagi. Kau cute. Wow! Hala, ka nice sa set up, oh. Sofia? Oh, may ka na kailakan ako. Abi magud na ako nga gikalimta na lang ko nimo sa impit. Human sa tanang wa ka na magparamdam na ako. Sofia? Kinsa siya? Well, nanguyab ba lang ni siya na ako, pero wa na ko gisugot tungod kay gusto kong i-take time ang tanan. Gusto ko nga dili magdali-dali. Pero I was exclusively dating him until such time nakaligtas siyang wa magparamdam na ako. Uyab na mo? Well, obviously, tingalig easy to gate ka, maong ikaw na lang ang iyang di-pursue. Sofia, mahimo ba? Ayaw paghimog iksina din eh. I have to go. Sheena, wait! Let me explain. Sheena! Naa siya sa gawas. Dili ni mo gawson? Di na ko kambal. Kapoy na. Kota na kapos mga lalaki nga wala inihibawaan ko dili pa sakitan lang ko. Pero abi ni mo, sa ako nakita ni Martino, seryoso ba ikit nimo? Sorry. Pero di na ko madapa, ana. Kambal, Kapoy nag-uyab-uyab, uy, magduwag lang gihapon. Mas may pagdili na lang, di ba? Sheena. Si Francis, mani. Uyab ni Shara. Nga naman ka? Oh. Hello? Shena, available ka ron? Yes. Nga naman ta? Magkiksabot ang tako ni mo. Gusto kong i-surprise imong kambal good. Mag-propose na ko niya. Ha? Mao pa? Kanindot. May noon. Okay ba kung i-apil ka sa mga surprise proposal party? Yeah, sure. Nga kung dili. Kamusta man? May pasikambal na ako. Mas settle down na. Samtang ako ni sige, paghihapong binuangan sa mga lalaki. Sheena, Ay, ready ka? yes. Ang okay ra kung saluyong mo magstay. Wa mo kung kay bawa imong kambal nga niya mo din ni karon. Nga, paduong na ko siya. Sige, sige. Okay.
Kanina naman to nagingon si Francis nga patrolling si Shara dini. Ano ang tudod? Bawang maghihapon ang suga dini sa venue. Asa man is Francis? Mukawas ka ba? Ako naman lagi po sa dini. Francis! Francis! Ay! Surprise! Di ba sige nila ang suga? Naratulong na ko ang spotlight. Surprise, kambal! Shara? Sheena. Will you marry me? Marky? Marky, si... Di ba matod mo? Kapuya na kag-uyab-uyab kay binuwangan na ka. Di ba pakasal tayo na house? Aron di na ka mabala ka pa. Aron ako sa mag-prove ni mo. Na sincere ko ni mo, Sheena. Marky? Will you marry me? Yes, Marky! Yes! 1 month nga nagkaulab, human nagpakasal dayon. Ug makaingon ko nga swerte nako this time with Marky, kay nakita na ko kung unsa ko niya kapinangga og kamahal. Karon ninyo na mi og naanay duha ka anak. Dili na lang kutob ug daghang salamat, RMN. I love you, Lorena. Toots, May chance ka kunin mo. bata pa mong ko, Toots, uy. Kinusam di ko mag-uyab-uyab. Niya na kung matiguang ka. Sige na. Uyab na ta. Sige na lang, good. Sige, Toots. Ako na kang gisugot. Salamat, Lord. Unsa uyab mo ni Toots? O, ma. Pastilan maya in taon ninyo ka mga bata pa ninyo nag-uyab-uyab na mo. Sige lang, good mag-good. Uyab-uyab, rabitaw na. Ay, bantay bitaw asa ng paingon inyong uyab-uyab, ha? Lord, taon-taon naman kita nga nakauyab. Magtipon lang ta. Ha? Magtipon? Oh, Lord. Magtipon lang ta kay... Nabalak ka mo to basig maadto niya kasuban ba? Toots, Sige na. Magtipon lang ta. panangit sa ni mama, uy. Ka mga bata pa in taon ninyo, uy, unya magtipo na mo. Sige lang ang mga bata pa may dito. Ang importante nga, nagkasinabot man mi. Musugot ka ma nga magtipon na lang mini Toots. Ay, bahala mo, uy. Nagasinabot naman ka mo, nahala sige pag-ipon mo. Ako, hindi ka, Lord. Ayaw ba ako pinuangi, Toots, ha? Dili na may tabo, Lord. Kay, love kita ka. Salamat, Toots. Day, nagadugay na bida nga nagtipon. So man, wapag ka mamaptos. O pa mang gidong, uy. Gusto na unta kong makita sa kong liwan. Ako man sa dong. Gusto sana ko nga may anak na ta, pero wa mang gigihatag sa ginuugod. Pero sige lang. Dili lang ta mapakawa sa paglaom dong. Makaanak na lagi ta. Naunsa man ni si Toots? Tagdugay naman kani siya mauli. Asa man kani siya maglaagan ay? Dito rin gusto mong barkada ko. Nganong ato makamagpundo sa imong mga barkada ha? Kung saan may gusto ni mo? Ang sige ko pundo ni sa ato. Sige ko katubang ni mo. Toots, Gusto rin akong lingawon ng akong kaugalingon sa pagduwa og volleyball. Gipulan ako ning atong kahimtang. Wa may anak. Toots, Wala ko malipay ng kinabuhi ah. Mas may pagbuwag na ta. Toots. Recorded by Radio Mo TV. Sa una, nga dili maayo nga magtipon mo kay mga bata pa mo. Gusto mo gud siyang anak ma. Unya, wa man gyud ko makahatag niya. O niya sa may plano ni mo ron. Mubalik na lang ko din sa ato ma. Makigbuwag na ko niya.
Oh, ikaw ang mahibaw. Andam ra gyud ko sa pagdawat nimo kay anak tamang ka. Uy, di amay ni chat na ko nga Roger ang pangan. Ako ni replyan, be. Pawa sa kalaay. Unya, unsa namang kalor? Okay raman, ma. Unya, wa kalaayas imong kinabuhi din eh. Wa man, ma. Kay, nalingaw raman sa kusbago na kong kachat-chat, good? Oh, naa ka na daigi kalingawan ron. O, ma. Roger ang pangan. Maayo hidoon aron di ka maglaay. Ako pa nimo hatagi og laigi kayo ng ubang lalaki. Kalimti na tong tuots nga naghatag nimo kasakit. Hala. Si Roger maning nanawag. Hello? Hi, kumusta? Okay ra. Asa di ka ron? Di asa mo. Ikaw, asa man ka? Nasa imong heart. Jesus, ikaw yun. Binoy, di ako sa amo. Niya, gilaay mo ko eh. Pwede ito magkita, Lord? Ha? Snacks lang gud Niya, istorya. Sige. Asa man ta magkita? Ikaw ni Lor? Yes, ako in town ni Roger. Mas gwapa gid ay kas personal. Atik ay. Bitaw, tinuod bitaw. Adto ta sa unahan na. Mangita taga itong makanan. Abi nimo no, lipay kay ko nga nakita dito sa personal. Nga naman. Aron masulti na ako nimo nga love ti ka. Oh, Roger. Bitaw, bala og mingon tang nga prescore kay ko. Igo lang gyud kong nagsulti sa tinuod. Lord, may chance ka ako. Wa pa ka makailan ako sa hing picture. Tingali kon mahibaw ka. Mawa nang imong gugman ako. Mahimo ba kung mahibaw? May kaipon ko. Oh. Ug dagbuwag mi kay wa ko makahatag niyag anak. Usa? Wala, ahay naman siya karon. Nara siya mga ginikanan. Wa naman sad may kontak. Ako mao. Mahimo ding dako og chance nga mosuod ko sa imong kinabuhi. Roger, Naibaw ka sa akong nasayran karon. Ha? Nisamot ka akong gugman nimo. Og aron mo tuod ba nga tinud-anay ning ako ang tinguharian nimo. Makigatubang ko sa imong mga ginikanan. Unya, makasaad ka dako nga di nimo binuangan ng akong anak. Ako isaad nimo tita. Nga mahalon og panggawan ako si Lorena. salamat, sir. Manangiday ko nimo tita. Nga akong dadon sa amo si Lorena aron ipaila-ila sa nako siya sa akong mga ginikanan. Oh, ikaw ang mahibaw. Basta kay ampingi lang yun ang akong anak. Uy, imo ning kuya, Roger. O ba, si Lorena? Mayong adlaw, Col. Payan daw inday. Gwapa mo nitay kuya, bro. Salamat, Col. Ha? Akong dado na nga akong mga gamit nilis inyo? Oh, Lorena. Nga naman, Kay magtipon na ta. Roger. Love ti ka. Kung di ko gusto nga mawa ka na ako. Maong magtipon ta, okay? O niya ta magpakasal kung may dako na niya tang kwarta. Okay ra na ko nga dili na ta makasal, Jer. Ang importante nga mahalon lang gyud ko nimo. Og dili ko nimo pasakitan. Ay kabala ka, Lor. Kung sa una nimong katipon, gipasakitan ka niya. Pero di rin ako. Pulos kalipay ang akong ihatan nimo. Salamat, Jer. I love you, Lorena. I love you too, Roger. Hindi ko naman akalain na hindi kilala. Ako nga no ako'y tanggap. Dili na gid ta magpakawa sa paglaom. Kay kung naay kasakit, may kalipay di ay nga nagpaabot na to sa unahan. Sa pagkakaroon, malipayon kaayo ko uban ni Roger. Kay pinangga man kaayo ko niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong kampo.
More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na mga galang kaagi ni Lorena nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagalahan, bigay ka ng may kapaho. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pangadyan ka na. Adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tuntun. Sa di pa napusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan all my life. Recorded by Radio Mo TV. Congratulations, anak. Nakagraduate na ikaw sa high school. Wah, gibi magdahom si mama ni mo nga magkahuman ka. Ibaw, biya ka sa tukinta. Sa tagalisod. Munang dako kay kog salamat ninyo, pa, ma. O nankamot sa gyud ko nga makahuman ko sa pag-eskwela kay gusto gid nako nga makatrabaho dayon ko aron makatabang ko ninyo, pa, ma. Salamat gud kaayo, anak. Ay, pila naman kaadlaw kung sige pangitag trabaho ini. O kung ko tawagi gyud. Ay. Oh, si Baybuboy ka no? Ni eskwela ba kasi o ni trabaho? Suwayan ako kanpo sa ila. Trabaho ko ba'y tuntunoy? Pero, di ko din mo trabaho. Oh, asa man? Asa man ka mo trabaho di ay? Ularga ko Cebu. Nakikasakan dito? Oo. Namoy kaila nga to sa Cebu. Bay, basta nung makatabang ka na ako, bay ba? Hmm? Kuyog na lang ko, bay. So ayan ako, pangutaan ako na. Napabay, bakante, ha? Ingnon ka dayan. Pero, sugot bagay mong ginikanan kung mularga ka sa Cebu. Dili. Oh, Bahala lang magkalisod ta din, hinak. Di ka lang malayo na mo. pero pa, gusto ko makatabang ninyo. Di ko masugot nga, magsalig na lang ko ninyo pirmi. Dong, dako na ang atong anak. Ug dako kong pagsalig niya. Nahibaw ko nga kaya niya iyang kaugalingon nga siya nalang usa didto. Pilutay. Dong, di at upog nga ng atong anak ko eh. Basin og naagi di say maayong kaugmaon dito sa Cebu. Na sige. Nahibaw ko nga di ka magbinuang dito do. Pero gusto na ako nga kanunay kang mo-update mo ni mama ni mo, ha? O pa, salamat kay inyo, ma, pa. Agoy, ano guna? Itong tanaunta kasi mong mama o papa, pero nanawag ba na akong kaila? Bay, nga, wala ko'y bakante dito. Mo ba? Sinsya kayo ba, ha? Okay ra bay, sige lang. Pupadayon lang gyapon kog larga sa Cebu. Ha? Dayon ba? Oo nga. Asam ka ba nung? Narikay ka po yan ito. Wa, pero bahala na. Mamasin lang ko. Kabiya sa init bay. Pero di sa kong palit og tubig. Kinanglan nga magtipid ko. Umayo. Samtang wa pa ko'y trabaho din sa Cebu. Oh, uy! Kakusog dagat sa kinan nga. Nagpaingon din rin ako. Salamat kay nakamata na itaw ka doon. Kumusta ka man, ha? O na ba pamati ni mo? Okay na ba imong paginawa? Kinsa ka? Tawga lang ko o Tatay Ben. Ako maoy nakabangga ni mo. Kasakit sa akong likod. Kaniyot kay magtawag kong doktor. Bisan pa og pwede na siya makagawa sa ospital. Pero kinahanglan niyang mag-bed rest. Delikado ang kahimtang sa iyang likod kung iyaning aton og lihok-lihok. Sa pagkakaroon, dili pa siya makabarog. Mao nga mag-wheelchair lang giduna siya. Oh, ha? Di pa ko makabarog, Dok. Recorded by Radio Mo TV. Yes, sir.
Dili pa gyud ka makabarog sa pagkakaroon. Maong kinahanglan gyud ta og pahuway. Di pwede. Wa pa ko'y trabaho. Wa pa gito'y kapuyan. Kinahanglan makalihok ko. Kinahanglan yun. Dong, ayong kabalaka. Sa pagkakaroon, ato lang una ka puyo uban na ko. Oh, Og ako mo'y bahala sa tanan hangtod nga mamayo ka. salamat tay. Dini lang una ka nga kwarto mag-star, ha? Wa pa man ang akong anak. Para iya unta ni. Pero bata pa lang siya. Wa na siya ipakita siyang mama diri ako. Pero, limpyo pa malagi ka tay. Oo, kanunay mo ko din akong gipalimpyuhan. In kaso og mauli siya og galit, andam ra pirmi ang kwarto para niya. Pero sa pagkakaroon, ikaw lang una din eh. Salamat kay suod sa pilang kabuan. Nagkabarog na yung taong kadong. Tay. Dako kayong pasalamat sa imong pagkatiman ako. Kung wa na unya ako din mingawon ko nimo. Pwede naman og anhilang una ka. Total, wa man ko'y kauban. Mura naman sa kanakong anak. Og mag-uol ko kung mapahawa na ka din kung gusto niyo mong trabaho, sweldohan ti ka kada adlaw. Tay, igo na kayo na ako nang papuyon ko nimo din Pero mangita lang gikula ang trabaho. Kaya naikog na kayo ko nimo. Ikaw pa may nagatiman ako. Ikaw kagay mo ay nagpada og kwarta sa akong ginikanan. Kay dili ka maingon ana kung dili pa tugod ako. Maong sige na dong tunton. Ayaw pahawa din sa bahay. Uwaw man pero sige Tatay Bin. Ubanan ka din Sa'yo hagod nimo nagluto tay. Oo dong. Nagluto magud kong daghan. Nga naman, natin bisita ka ron? Dili bisita. Pero espesyal nga tao. Ha? Kinsa man? Si Winnie. Akong anak niya. Mo ba? Mayoy noon. Good morning. Wala, kagwapa niya. Morning, Nak. Kumusta man ang imong pagkato? Lami kaya akong tuog, Dad. Ilabi na nga way makastress sa palibot. Wa si Mami nga magsigig yaw-yaw. Unyaon sa may plano nimo, ha? Dinhi na lang ka for good. Yes, Dad. Ikaw siguro si Tonton, no? Oo, miss. Thank you sa pag-uban sa akong daddy, ha? O kayo na pag-miss, uy. Formal na kayo ka. Winnie na lang kan, na sa tagma nagsuon. Mao gyud. Og nahibaw ko nga magkasinabot agad mo. Amaw mang katon, uy. Tinuod bitaw. Nalipay kay kong nagkanaw ninyong duha nga nagkasinabot yun. Oo. Pag-snakso na mo. O mubalik sa ko dito sa suod kaya na bago trabaho. Thanks, Dad. Salamat ay. Taas sa panahon nga nausik, uy. Kawa na ko makauban ng akong daddy. Ay, kabala ka. Taas pagyapon ng panahon para makabawi ka. Abi ni mo? Kung dili pa igsuon akong tanaw ni mo, no? Di uyab na ti ka. Ha? Buotan ka ayo ka. O komportable ka ayo ko ni mo. Hasta ko. Pero, kung buto na naon, di matay igsuon. Pareho nga anak ang pagtanaw ni Tatay Bin nato, pero di tayo igsuon. Itagi gunsa. Unsay bote may pasapot? Nakagusto sa ko nimo, Winnie. O sakto ba ko nga murag naasad kay... I love you. I love you too. So, kita na. Yes, Tonton. Kita na. Nabuang na ba mo? Magsuon mo niya mag-unay mo? Dili pa may magsuon, Dad. Ugo sa pa-love na mo ang usag-usa.
Dili ba ka malipay nga nakailakas na laki nga akong gimahal? Og sigurado nga buutan og tarong gyud? Pero dili ba ko andam nga mag-uyab-uyab ka, anak? Kaya sa man unya na padong. Magminyo na unya mo. Unya. Mabiyaan na sa ko. Tay, ay kabala ka. Di ka na mo biyaan. O di na sagkabiyaan usab ni Winnie. Di ba, Win? Yes, Daddy. Kauban ka na mo bisag asa mi padong. Dili ka na mo biyaan. Maura. Salamat ninyo, mga anak. Ang nitabo na mo ni Tatay Ben, mo gitawag na ako og blessing in disguise. Kay kung wa pa tong hitabo, di na ako makailang babae nga akong gimahal ug asawa na nako karon. Dingin na kutob ug daghang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power, RMN. Pre, kuyog sa taba. Kay ba na nang siyang siya akong uyab kung wa akong misis? Dago. Sunod na lagi. Napo ko'y lakaw. Mapit pa ko silang Jennifer. Umo ba? Nala, sige eh. Sunod lang ta magtagay. Maayo kay nakahapit pa ka sa amo. Mingamod ko dito. Ay, sus! Nikaon na ka? Ano? Ikaw? Humanasan. Ah. Nga kay ko mo. I miss you too. Pero Ronald, please. Ayaw man sa Ronbe. Sa'yo magkukumakuit. Ay, kadi ko gawin. Sa kaitin. Sorry. Next time na lang, please. Okay, sige. Nga mo ka. Uy, suko ka. Wawan. Issue pa ni nato, ha? Of course not. Okay, fine. To be honest with you, ang lood na ko nimo. Katulo na ko nimo gibalibaran. Pero again, that is not the issue, ha? Nga ko lang nga, basin og narakilain ba? Babe, I promise you, wag yun. It's just that di ka payagit ko. And gusto ko mapahuway sa'yo. Pero don't worry. Next time, mabawi ko nimo. Okay, sige. Sige, pahuwa na kay. Mapawalin ako sa amo. Ihatod na di ka sa ubos. Nay, kasi hunahuna ra na niyo eh. Sama ka. Ambot lasad, pero makita ang guna ko siyang phone, pre. Magsigip siya search sa iyang ex. Karang search history sa Facebook ba? Umo ba? Kani. O diba? Kaduda kayo, makaduda. Unsa ka bang labot niya? Nga, wa naman sila. Murag lisod-lisod sa gina preda. Ay, nagduda na magani ko, pre nga. Basi nagkita-kita sila. Unya, wala akong mahibaw. Oh, pre. Mulakaw ka nga? Yes, babe. Magkuyog isa kong ikakaw. Ni Tyra ba? Mo ba? Abi na ko kita yung mulakaw ron. Ha? Mari tayo sabot? Wow, pero lingon ka na ako nga mamawi ka na ako. Day off mo. Ay, hala. Oo, bitaw no. Hala, uy, ano sa kamanina ako? Nalimot man ko. Nakatando na ba kong Tyra? Sige na lang, sige na lang. Tamo na lang sa'y pag-uban ugma. Okay na. Sunod na ta. Babe, sorry ha. Oh, thank you kayo sa pagsapot. Promise, next time, ikaw na sila akong tagaan sa akong oras. Okay, babe. Kasabot ako. Oh, si Tyram eh. Hello? Hi, kuya. Oh, nanawag malay ka. Mangutan na lang ako, kuya, kung naguyog ba mo ni Ate Jennifer? Ha? Oh, waran. Nga naman day, nagkabuwag mo? Nagkabuwag? Wa man. Nga naman day, kuya? Oh. Wa na mong bagkuyog nun? Wa, kuya, uy. Nanawag lagi po, kay naaon ako'y tuyo ni Ate Jennifer. Nga magod siya nga magkuyog ba mo nun? Ha? Mao ba? Uy, wa mo may magsabot, kuya, good. Oh, mau ba? Nga, kumusta yung nakaw ni Tyra Garina? Ay, okay ra, babe.
Mo ba? Magkuyog mo? Hala, ugoy. Nanangipay ako nimo. Nalimutayan ka? Wa. Ako lang iklaro. Nanawag mo si Tyra na ko ganina. Nangutaan nag-asa ka. Nanawag siya nimo? Yes. Di naman di kagikan, ha? Sabi na ko magkuyog mo. Recorded by Radio Mo TV. Kuan. Tugani ko tinuod. Diin ka. Sorry, babe. Sorry. Ganun sorry mo ka. Doon na ka rin nahimusa. Ang tinuod. Gusto lang kong mulaag panagsangawa ka. Sugat bagod kinagkauyap ta. Wala ko'y tayo para sa akong self. Kung asa ko tuwa ka. Unta ni sulti ka na us tinuod. Di makakinangan mamakak na ko, babe. Mahibaw ko. Mong, I'm so sorry, babe. Sorry kikayo. Ako din pala pasunod. Pero next time, be honest with me. Yes, babe. I promise. Di na ko mamakak pa nimo. Promise. Basin wara, pre, oy. Ikaw rin nagununod dautan, pre. Basin, pre. Ay, payo tag nasayop lang ko. Babe, mag-shower sa ako, ha? Sige, babe. Go ahead. May bili na yung cellphone din, eh. Akong trahan. Kinsa mo ni si Renz? Ngayon ka text? Saan ako? Love, I miss you na. Magkita ata, please. Renz, yung ex. Mananghiod ako, babe, na mag-overnight mo sa akong college friends. Kana kung okay ni mo, ha? Mau ba? Asa ba mo? Mag-beach me. Mau ba? Kano sa? Sabado, babe. Okay rin ni mo? Kung buhato na nimo, pwede na ta sa mamay mo resulta, ha, pre? Gusto kong maundang na akong pagduda, pre. Maong sundan ko siya siyang paglakaw karong Sabado. Pre, Ronald. Mayo kay gayong tanak mo. Nalangit ko sa akong uyab, na ako overnight doon sa akong college friends. So, di ka ano pa pala kakay. Di ko magdali ko yun. Hayop. Oras ni mo rin. Huwag sila makabantay nga. Naara ko rin yung palibot. Atong salita na atong tayo together. Nagdurog kayo na ako ang ilang istoryahan. Bakakon ka, Jennifer. Bakakon ka. Hi, babe. Kamusta inyong outing? Okay ra. Lingaw. Why mga lalaki? Ha? Ngano nagkapangutan naman ka? Babae ra ba mong tanong? Babe, unsa ko na imo mga pangutana? Hatagan ti kag higayon aron musulti na ko sa tinuod, Jennifer. Ronald? Sulti ko sa tinuod. Ronald? Wag kay sulti na ko. Unsa
ang buang, Jennifer. O man, nagbalik mo, Riz. Unsa man ang kipanulti nimo? Mamaka ka gid eh. Kutob si mong mahimo, ha? Nakakita ko ninyo. Nakita ka mo. Ronald, Gisundan ka mo. Huwag nakita ako mismo sa kong mga mata ang imong paglimbong nako. oo, sige, mutukan ko. Huwag ko mahibaw ko nga no, pero sa tinuod lang. Doon ako'y nakita niya nga wala ko makita ni mo. Doon ay part na ko nga hangtod karon. Huwag pa maka-move on niya. Love ti ka pero... Mas love pa ni mo siya. Ronald, sorry. Jennifer. Maong mabuhat nila ta. Dili ko angay ni mo. Makakita kapag mas labaw pa na ako, Ronald. Ginawa ko naman lahat. Iginugol ko. Sa tinuod lang, na ako'y kalagot sa akong kasing-kasing sa iyang pagluid na ako. Di na ko madawat ka iya kong gingon ani. Natarong man unta kay ko niya. Pinangga unta kayo na ko siya. Ug daghan unta kong plano para niya. Pero iya lang kiusigan. Dini na lang kutob. Ug daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga kanamangikalan, kaagi ni Ronald na taga Cebu City. Uban ni sa awit na yung gipangayo. Awit nga nagkalahan, sana'y di na lang. Sana'y di na lang kita nakilala. Ang kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Hata, ububos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga igalaw at mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong ginapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang na inyong tulamanan, handamanan sa kaawit girl. RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Esmenia Boulevard, Cebu. Nga nang malimod man ko. Ganahan sad ko ni mo, Win. Sa ako pa, Win, uyab na ta. Maritik. Salamat, Nick. Salamat, Bi, ha? Unsay, be? Bi, Vic, pa na kong angga, we. gusto na ko nga, Bi, ang atong tawagan ay. Sige. Okay ra nimo nga, Bi, akong tawagin mo. Okay ra. Bi, I love you, Bi. I love you too, be. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Magtipon? Oh, Bi. Gusto na ko nga magtipon na ta. Sige, kung mo na imong gusto. Sige, magtipon ta. Okay. Mangita ko gatong kapuyan aron makabalhin dahil ta. Tukang kita nandun ang alkan. I love you. Be, mananghidi ko nimo. Ang saman, Bi. Na may reunion sa among batch sa high school. Mutampong ko ha. Okay. Sige. Onya, kumusta man inyong reunion? Lingaw kaayo ko dito, be. Kaya ginagit mao ang naon sa ko mga classmates sa una. Nangausap na. Tambok na kay ang upan. Ana, gina. Ako, Anday. Bi, ako na siya manang hindi mo, ha? Unsa man? Buwato ko sa akong mga ginikanan sa Leyte. Eh, dugay-dugay na nga, wag ko makaduaw nila dito. Sige, be. Amping din ha. Ikaw, sad. Amping ka sa biyahe. Maayo kay nakahuna-una kag duaw na mo din hinak. Giningaw na ko ninyo, ma, pa. Unya, kumusta naman ang imong trabaho dito na? Okay naman pa. O, may kaipon na rin ko pa. Maayo. Maayo no, naron, may ngutang na ka kay. Nagkataas na ba ang imong edad na? Mao lagi pa. Dong, dadaw niya na din ang imong kaipon ha. Aron amo nang maila-ila. Puhon, ma.
Akong dadon dinis Marivic, aron inyong may layla. Anya, kumusta man ang pagbisita sa inyo? Gusto lagi kang makita sa mga ginikanan, be? Mao pa? Mga tuon yata sa arong, ha? Pwede ra. Huwag kami ngawan ako. Oo man. Ngano di ay? Ningano kay ko ni mo, be. Ha? Dali, be. Dali sa. Baby, ayaw sagsamok bigay kikapoy ko. Oh. Naunsa na, Miss Marivic? Di nang may pahilabot na ako. Karoon ka lang gabi. Ay, sa mukha, eh. Kasi pangbakos pa. Be, unsa naman ka? Murang ka nausab. Sabay na usab eh. Di ka magpapahilabot na ako. Walay ko'y gana, lagi kay kitapoy ko. Lain na nimo, eh. Ninang kay ko nimo. Sige na ba? Sus kapoy, Edwin. Uy! Oh, sige. Sige diha. Oh, maniho diha, oh. Sige, sige. Unsa na, Miss Marivic? Nausab na gid sila. Ni siya gana inigabot sa kama? Salamat, Pico. Be? Unsa man imong gipangda? Ako gi-orders online. Kadagan ko na. Para asa man na? Gamit na ko, para pagwapa. Ha? Unsa man nimo? Hala, uy, unsaon di ay, di gamito na ako. Ay. Oh, kadugay ko nimo na uli. Kadlaw naman, oh. Di man day kagikan. Kuyo ko sa akong mga barkada. Ha? Di na mo. Tagay-tagay ra ko, Ed. Sige, matuog na ko. Gikapoy ko. Di? Uy, ganang nanghipos mo kasi mo mga gamit. Mubiya na ko din eh. Unsay mo biya na ka din eh. Mupaulit ako sa amo. Kaya nga naman. Wa na ko ganahin ng atong pagpuyo. Mau makigbuwag na ko nimo. Bi, maluwi ka taon, di. Ay, di buhatan ako, bi. Sa misahan ako ni mo, nga imo mo kubuhagan. Wa na ko ganahin ng atong pagpuyo. Mau makigbuwag ko nimo. Ilan na kagabi nga. Gawa ko'y tarong kinatulkan. Sukad pagbiya ni Marivic na ako. Gimingaw na kay Kuliya. Bahala na. Ako siyang tawagan. Pagkikita ko niya ugma. Salamat nga nagkikita ka na ko, Bi. Asa pa may mantuyo na ako? Buwag naman ta. Bi, gusto lang ko mahibaw kung anong kalit ko niyo gibuwagan. Ug manong ni ako nimo dad-ay ning simbahan. Kay gusto na ko nga pulos tinuod ang atong istoryahan. Nga dili gid ka mamakat na ako. Kay niya ta sabay sa Dios. Karon, sulti ko. Unsa man hinungdan nga kalit man kung imong gibuwagan. Nagasa ako nimo, be. Unsa? Sa diha ni tambong ko sa among high school reunion. Nagkita mi sa akong ex nga si Winnie. O nagkabalik mi. Kiduo ko. O atong ni bakasyon ka sa inyo sa Leyte. Nagsige na mi og kita. Mugbay na hitabo na mo. Katong adlaw na kong niuli. Dili akong barkada nga akong gikauban kung dili si Winnie. May panahon mo balibad ko kung imo kong gamiton kay kapoy na ko. May siya akong gikauban sa kama, be. Kanong imo balik gibuhat ako, Bi.
Pasalo ako, Edwin. Nga naman, ulit tao pa rin ang tawa na. May pamilya siya. Kung ganong imo kong gipailo niya. Ha? Nagsamot ang akong kumpanya kay iya akong gipalitan sa tanan akong gusto. Mga pahumot, sinina, gamit sa bahay ug uban pa. Mau sorry kaayo. Sorry. Biyay siya. Biyay siya. Kalimtan ako ng tanan ni mo gibuhat ako. Basta bubalik ka lang ako. Maglisod na kuwin. Nga gihatagan ko niya kantidad nga akong gipautang sa akong mga kauban. Gihatagan ko niya negosyo. O kung sa pa, mas mahal ako si Winnie kay nimo. Maong pasaylo ako. Nga di na ko bubalik pa nimo. Ug manghinaot ko mas hinay-hinay. Makadawat ka sa nahitabo nato. Baby ko, kumusta ka na? Baby ko, hanggang sa... Sakit kayong nahitabo na ako nga gibaylo ko ni Marivic sa iyang ex. Ug sa pagkakaroon, nangandoy ko nga magkabalik kami ni Marivic. Di, kung namati ka man karon, niapagyapon ko sa atong gipuyan. Nagpaabot sa imong pagbalik. Di ni nalakutob, ug dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mangigalan kaagi ni Win the Lover Boy na taga San Jose, Ormoc City. Uban sa awit ngayang kita ngayon, awit nga nagawan, Baby Ko. Kung sino mang may Armon kaagi gibahata duro sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala at mga suking di paminaw, kinasintasing kong gidapit sa papada. Sa inyong may kalanglaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa sakawit care of Women Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyong Adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Bettina. Sa dili ko pa sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Back to December. Recorded by Radio Mo TV. Nak, palitis ako lamas dito sa gawas, be. Oh, sige ma. Unsa man nga lamas? Bombay og ahos. Okay ma. Maurad ni, Inday. Oh, ate, kana lang. Okay, sukli ni mo, oh. Salamat, eh. Hala, naputo lang akong chinilas. Ay, dali asat ni mo na gupa, uy. Wa mangani ka na aptik usak buwan. Gupa na ka. Hala, uy, kasakit sa tiil. Gitina! Nga naman ang imong chinilas. Dwayne. Sakay din sa akong bike na. Ha? Sakay na lang. Dali na dayon. Mag-isod magkaglakaw na. Oh, sige. Abot na ka. Thank you, ha. Gitina. Pwede ka mangayo sa imong number. Ha? Waam kayo masuko. Uwa man. Sige. Hangtod ron, di gapon ko malimot ni Dwayne. Nindota sa feeling nga iya kong gipaangka sa iyang bisikleta. Si Dwayne, nag-text. Oy. Oy. Bettina? Naroon ka magkamatog, di ha? Katog na ko, no? Oo, ma. Matog na ko. Good night, anak. O, sige, katog na, ha? Good night, ma. Bettina, anak. Naa si Dwayne sa ubos, nangita ni mo. Ma, nga namang puno. Uwa ko mahibaw. Adto alam.
Ma, Kung manguyab ang gani na ni mga taa, okay ra nako na kay total. Suod man sa mis iyang inahan. Nahibaw ko kung giunsa na si pagpadako sa ila. Buotan nga bata si Dwayne. Pero lang, mas maayog higala lang una mo sa pagkakaroon kay nag-eskwela pa man mo. ayaw ka pala ka, ma. Sa ako nang i-promise ni mo, magtarong jud ko sa akong pag-eskwela. Salamat, anak. Ay, nialagi ka. Kuan unta, bitin na ba? Pwede na ka i-invite sa amo? Nagluto mo si mama spaghetti. Ha? Okay ka? Recorded by Radio Mo TV. Please, kung ingon ni mama ni mo ha nga, thank you. Busugan ako sa spaghetti, uy. Namira, Oo, uy. O, thank you sa day kaayo ni mo ha. you're welcome. Mausban pa mandingan din, no? Oo, uy. Nga nagong dili ko. Two years na rin nakalabay no, sukat atong nang-invite ka sa inyo kay nagluto og spaghetti si tita. Lagi. Dali lagi yung panahon sa. Og happy to sit mag 1 year, sukat kisuguta ka. Okay ra ka? Ha? Dali na pagay ko nakapantay ni mo, murag wa kasi mong una-una. Nya wa sad imong una-una gyud dinhi. Kuan, bitin na. Nakay problema? Makibuwag na ko niyo. Nag-joke ka? Hoy. Tarong pa. Seryoso bitaw ka? I'm sorry. Pero, Nailain? kuan, So na-acute. Sige. Ato na ko. bitin na. Anak, gusto na. Gusto na. Sakit kaayo, ma. Ang pinakog love yun ko niya. Pero dili man di ay. Anak mang ginanak. Kung musuod gani ka ng butanga, kinahanglan nga andampot ka sa kasakit ang musugat niya. Ma. I-block di ka sa tanan ako mga social accounts. Sugod ka ron. Kalimtan na ti kay Dwayne. Ma, karon nga mag-college na ko. Gusto ko nga ato ko sa Cebu mag-college. Dawaton to na akong gi-offer ni kuya na ako nga Cebu pa eskwela na ako kung ato ko dito mag-college, ma. Oo niya, si Dwayne nak. Wala ko'y labot pa niya, maui. Usa pa, siya mo'y nakigbuwag na ako. Sugod ka ron, kalimtanan ako siya sa hingpit. May ka naka-decide ka nga ani ka sa Cebu mo kurso sa imong kolehiyo. Lagi kuya, gusto lang sad ko og pagong environment. Kaha o doon na kay gilikayan. Kuya, Gingnan ko ni Mama Stanan. Gibuwagan kang Dwayne, mao ni decide ka nga ani ka din ni mag-college. kuya, please, please. Pwede og, di na lang ito mag-kisgat about niya. Si Ate Josie, di ay kuya, imong wife. Wala ko makakita niya. Nanglakaw silang Mitch, imong pagumanggon. Gipalitan og masulod kay doon na may event si Ate Jazz nimo sa trabahoan. Unya, kuyogon niya si Mitch. Okay. Sige, ipahimot lang na na imong mga gamit sa pikas kwarto para makapahuway ka na. Gikan para bakas biyahe. Awan sa man.
Taon lang sa... Ay, later na kuya. O, bang sa kukutuma. Kumusta naman ka diha, nak? Okay raman ko, ma. O niya, nana kay mga friends diha sa imong bagong eskwelahan? Ay, naanasat, ma. Mga buutan, sad. Mayo hinuon, nak. Eh, karus aman dito ka mo ulit din sa ato. Ay, puho na lang, ma, uy. Unya na ko mapauli diha. Okay ra, ma, please. Nahala, sige. Unya na ko mapauli sa amo. I-graduate na lang ako po. Dili pa ko ready nga mapauli karon. Again, congratulations. O, ambing sa mo pauli sa ato, ha? Yes, kuya. And thank you kaayo ni mo, kuya. Ninyo ni Ate Jessie. Ay, salamat kay nauli na gid in taon ka human sa upat ka tuig, nak. Uy, mas nigwapa man hinoon kag samot, anak. Mama, sad, uy. Nahibaw kong anak ko ni mo, ma. Nagdinahanglang imo kong atik-atikon. Ay, tinuod ka na, no? Mapito ni hinungdan nga hangtod roon. Dili gapon makalimot si Dwayne nimo. Oh. Ma. Sorry na ka. Pero, magsiki magud sa anhis bahay na to. Oh. Mamasin ba nga, nauli na ka, kay dili naman ko na siya makakontak nimo. Di na ko gusto nga magsulti ta bahay niya, ma, ha? Okay na ko, ma. Naka-move on ako. Betina. Ayo! Oh. Ayo! Biti na. Kumusta? Ikaw? Okay na, sad. Biti na. Sorry. Kunan sa mana. Ayaw lang ipadayon. Naka-move on ako, Dwayne. Okay na ko. Pero ako, wa pa. Ang tud karon. Ikaw pagyapon, biti na. Oh, Dwayne. Nagmahay kay ko sa kung nabuhat mo sa una. Ang kuno ko, buang kay kwato. Pero kung atagan ko mo chance karon, isaad ako di mo. Nga mas nag-grow na ko. Ug dili na ako ang Dwayne sa una nga way pakialam. Please, give me chance, biti na. Mahal kita ka. Hangtod karon. Dwayne. I'm so glad you made time to see her. Small talk. Dili ingon anak kadali ang papasaylo, ilabi na kay galisod na sa kuog hatag sa kong pagsalit niya. Pero, the effort yun si Dwayne ako to win me back and to gain my trust again. Karon, we are happily married with 3 beautiful children. Din lang kutob o daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Bettina nga taga Jensen City. Uban ni sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagalahan Back to December. Ang mga kaagi gibahatan ni Dua sa radyo ni Jelly Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga suking paminaw, kinasing-tasing kong didapit sa papadaw sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang na ining talamanon. Handumanan sa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pag-amina. Passenger side.